Hello, what's up mga ka-idol? Mula ako sa akong mga manukan. Kay nalimot na ko kung unsa to yung mga kulor sa akong mga manok. Kay taon ni Gilguda nga wala kasuroy sa akong mga manukan da. Lain daw ay nagpatuktok ni akong tanawon kung makaila pa ba ko sa kulor ani mga manuka. Kay tagtaod yun murag nalimot-limot na ko akong tanawon mga ka-idol. Tanawon mga idol. Kung akong ipakita ninyo mga ka-idol. Let's go. Talisayon. Talisayon. Wah. Abuhon. Bakiki. Buwanting. Buyugon. Buyugon. Lisayon. Buyugon. Tubaon. Buyugong tapi-tapi. Binabayi. Buyugong lunason. Tabas. Sarangahon. Wah. Abuhon. Kabiyara. Talisayon. Puwang bayungon. Buyugon. Tabas. Talisayon. Puwang basag. Puwang tubaon. Lambuhon. Buyugon. Puwang kabiyara.